Wala na ba masayo ng lahat? Kasi Jesus kanino nakunan. Siya kanino hukuman, bisan asa kay ikaw bilin maalam kaniya. Bukti lang yun ang gamot niya, kung ayaw magbiyan ang kasing-kasing mo, ito yan lang kaniya. Ayaw lang yun kabalaka sa imong pagpanaw, kay siya kanunay kanimo naganantang. Ang kada hapon mo tampis niya na si Jesus kanimo iulong. Isa't pa sa mga walo sa kamatayon, isa kwang ikaw niya sa iyang mundo. Bukti lang yun ang gamot niya, kung ayaw na niya ang kasing-kasing mo, bigyan lang niya. Ayaw lang yun kabalaka sa imong pagpanaw, kay siya kanunay kanimo nagalantang. Ang mga gayon nga imong naamon, kinibilabig lang sa panahon. Ngayong ugma wala kayo kasiguruhan, kapag si Jesus na sa imong pilihan. Hindi lang yun ang gamot niya, kung ayaw na ang kasing-kasing mo, yan lang. Ayaw lang yun kabalaka sa imong pagpanaw, kay siya kanunay kanimo nagalantang. Okay, thank you very much sa atong igsoon, no? Sadrak Sombrero. Napay another song mga kapaglaom para kanato. Kung unsa ang padungan sa imong kapalaran, si Jesus mo uban sa malisod na mga dala. Sa bukto niya agamon sa nayon, ayaw kalibugin ang imong kaumaon. Si Jesus lang sampitan, kay siya doon pa. Siya matinagdanon o malulunod. Dili kanya biyaan o kaligdan, subayan lang
padayon lang hanggang anan aking na makunan. Di ko na lang ang imong kanggalingon kay ugma imo na sa ang panahon. Pinagso pa ito diri sa atong tulumanon. Pag-uting kay kamaturan, pasalamatan nato si Brother Sadrak Sombrio sa iyang awit nga ayaw pagduha-duha sa imong kinabuhi. Okay, sa yung kalibutan na, kasi magduha-duha ta. No, na atong tunaan karon mga kapaglaom, may tungod sa Christian standard. No? Atong tunaan karon na unsa may baruganan gayud sa Kristohanon, magapatuyang ba siya sa kalibutan, ining ibabaw sa kalibutan, o maga bag-o siya sa iyang kinabuhi ug dili na magpauyon sa kalibutan. Atong basahon mga kapaglaom ang unang Pedro 2:9 ay teksto dito atong basahon parang maklaro gyud nato sa pag-ayo kining mga bersikulo nga ato nga tun-an. Unang Pedro 2:9. Matud padre kapag laom mapan kamo may usa ka kaliwatan nga pinili. Kaliwatan, mga kaliwat igsoon niya pinili pa gyud ang kahupnganan sa mga harianong saserdote, ang nasud nga balaan, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios aron kamo magamantala sa kahibulongang mga buhat niya nga nagatawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa katingalahang gayag. Tumudo mga kapaglaom, ang gusto sa atong Ginoo nga gikan ka sa kangitngit, gikan ka sa kalibutan, nagpatuyang ka sa kalibutan, nagpatuyang ka sa mga buhat nga dili iya sa Dios, patuyang ka sa mga bisyo, nagpatuyang ka sa buhat nga kangitngit. Apan matod pa dinhi sa balaang kasulatan mga kapaglaom nga tuod bisan kangitngit kamo kaniadto apan karon ni anamos kahayag. Unsa may gipasabot igsuon Efesos 5:8. You are the son of light. Unsa di ko no mga kapaglaom? Kamo mga anak sa kahayag. Unya kun anak sa kahayag magapakita og kamatuoran niya siya ana sa kahayag. 5:8 sa Epeso atong basahon kay bisan tuod kangitngit kamo kaniadto. Unsa di kuno? Kangitngit kamo kaniadto. Karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo. Paggawi kamo ingon nga mga anak o mga anak nga tao nga may kahayag. You are the son of light. Mga kapaglaom, gikinahanglan din nato ang pagpakita sa tinuod nga kahayag. Standard na sa Kristohanon. Talira ang paglitok kapaglaom nga ako Kristohanon. Yun sa nimo pagkahibalo nga ikaw Kristohanon. Nga ang pagka-Kristohanon dili man makita sa imong kinabuhi. O sa gusto sa atong Ginoo labi na sa gisulti sa Biblia nga kon kamo gikan sa kangitngit karon kahayag na. Busa magkinabuhi kamo ingon nga anak sa kahayag. Mangutana ko sa inyo. Unsa may kahayag? Unsa may kahayag kay? Bersikulo 9. Kay ang bunga sa kahayag makita. Unsa kuno makita ang bunga sa kahayag? Pasabot nga kung makita dayag. Diha sa tanang maayo unsa di kuno mga kapaglaom, ang kahayag nagakahulugan sa pagkamayo. At sa kay makita nimo karon kapaglaom nga mga taong maayo. Yan ay doon mga vloggers, mga kigsunan, nagsuroy-suroy sa kadalanan, nagtanggap nga usa ka pulubi, mga igsoon, usa ka makalilimos. Unya, ang uba nagtanggap sad nga naguba ang iyang motor. Hapuna na lang siya mga kigsunan.
Wa pa ginitabang niya, pero naagyod. Naagyod. Naay miduol kaniya unsay problema sir. Pagkatabang ko ana. Nakatabang gid. Unang giregaluhan niya og helmet. Regaluhan pagyud niya og 5,000 pesos mga kapaglaom. Kay tagsa ra karon nga makita ang pagkamayo nga wala masayod ang uban nga kana di ay kahayag nga naa nimo na ana makita sa maayo, no? Maayo mga kaigsunan. Pareho na to. Kay ang bungas kahayag makita diya sa matarong. Primero maayo, karon makita sa matarong. Unya makita sa matuod. Ha? Ay uban na mga advertise mga kaigsunan moingon niya magpatutuo ka. Ato pa kinahanglan matino ka nga kana tinuod ang imong gisulti. Tama tong usa ka babae sa pastor. Ang nagpag-on ako pastor gibiyaan na nako tanan nga mga buhat sa kalibutan ako nang gibiyaan. O tinuod na tinuod. Technician. Gibiyaan ako ang kalibutan. Gibiyaan ako ang tanan, pastor. Apa na usa lang wala ko biyahe. Sa man na, ang dili ka mamakak, wala ko mubiya ni anak. Kay importante manggamit man sad na sa panarbaho, pangnegosyo kanang pamakak mo nang wa pa nako biyahe. Ratsada tanan mga kaigsunan. No, katuyang giingon niya nagbag-o siya tungod kay bakakon siya, dili tinuod nga nagbag-o siya. Mo na nga ya makita kung unsa ang standard sa pagkakristohanon mga kapaglaom. Unhuan sa iyang kapitulo 2, tudling 15 hanto 16 atong basahon mga kapaglaom. 1 Juan 2. Okay, basahon na to. Para nga dayag kayo. 15 hangtod na ni sa 16. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Ni ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may nahigugma sa kalibutan, ang gugma alang samahan wala diha kaniya. 16. Kay ang tanan nga naa sa kalibutan, ang pangibog sa unod, o mga pangibog sa mga mata, o ang mga pagpagarbos kinabuhi, dili gikan samahan, kundi gikan sa kalibutan. Kini ding mga buhat nato mga gabaglaom nga dili maayo sa sa tan-aw, sa pagkaibog, ug unsa pa din nga mga butang nga makita nga dili maayo, dili na iya sa Dios, iya kana sa kalibutan. Unya nag-ingon ang Roma 12:2, ayaw na mo pagpauyon sa kalibutan. But pasabot kapag laom biyaan nato ang buhat sa kalibutan ug dili na ta magpaanod sa kalibutan. Padayon tani mga igsoon, ang atong diskusyon karon may tungod sa may tungod mga higala sa standard sa Kristohanon o Kristohanon nga pagkinabuhi mga igsoon. Padayon na to ang awit ni Sadrak Sombrero apas dili pa mga kapaglaom. Atong gabi-abi ang atong mga sponsor si Brother Robert Maluya. Bert, ayo kay utabang ka sa buluhaton sa Ginoo. O usab si pawanto sila ni Badi, no? Joseph Rivilla. At tinabangon mga kigsunan unay gana nga panalanginan sa Ginoo. Nayo sa kawit alang kanato mga igsoon, padayon na to ayaw pagduha-duha igsoon. Oh? Ayaw pagduha-duha. Ayaw pagduha ang kasakit sa kinabuhi. Hindi mo na bayang sama sa kalinaw. Kaya mawala ko ang mga pangmalangan. Si Jesus ang di mo ipangalan. Ayaw ka malapit
sa daghang problema. Hindi may kasundaran sa unahan. Kanya maputihan sa panahon ng malipayo. Kung si Jesus ang imong pangariho, subayan lang, padayon lang, anak-anan, hapit na makuka. Ligo na lang ang imong kaugalingon, kay upang imo nasab ang panahon. For those who are suffering from Okay, salamat kayo, no? Salamat kayo mga kapaglaom sa inyong pagpadayon sa pagpamati. Dili sa atong tulmanon nata karon sa atong studio FM mga kapaglaom, no? O gatong ipasalamatan dahil tanan diya sa Zamboanga City. Sila ni Brother Chumar na ilang FM diya mga kapaglaom, no? Ng Hope Radio FM. O pasalamatan nato ang tanan mga kapaglaom, ng mga kaigsunan. Tanan nga mga Hope Radio. O, tanan nga mga Adventista nga nagpakabana aning kalibutan aron lang sa pagsipya sa kamatuoran. O salamat kayo sa awit no nang di ta magduduha igsoon. Tungod kay nakita sa Ginoo nga kun aduna tay pagduha-duha sama ra nga wala tay pagtuo. Karon nakita man sa Ginoo o sa atong Ginoo mga kapaglaom nga ang atong kalibutan na naganam naghimo nga dautan mga kaigsuonan og alos gamay na lang mapili nato. Una nga ang Biblia o sa kini kasulat sa gugma. Kung imong atong basahon ang 1:2-14 gisulatan jud igsuon nagingon dire. Gisulatan ko kamo, gisulatan ko kamo mga amahan, ang amahan jud gisulatan jud mga kapaglaom. Kaya nakita sa Ginoo nga mga amahan mao na nooy mga buluyagon kayo. Ang mga ginikanan kon inahan mga buluyagon kayo. Ang mga anak mga kapaglaom hilabihan sa pagamubutan, ang uban nagdaogon na sa ginikanan, ang uban nagtungit baraha, ang uban nagiinom, basta dili basta-basta. Muna na gisulatan mga kaigsunan. 1:2-14 gisulatan ko kamo mga amahan, kay kamo nakailaman kaniya nga diha nasukad pa sinugdan kini sa atong Ginoong Kristo. Nga diha pa sa sinugdan igsoon ato nahibalaan na gyud sa mga tao nga siya ang Dios mga kaigsunan. Wala nga gisulatan ang mga amahan. Gisulatan usab ang mga batanon. Gisulatan ko kamo mga batanon kay kamo kusgan man. Ato pa ang ginikanan na amahan gisulatan sab. Una ang mga batanon gisulatan sab. Unsa man nganong gisulatan man unsay purpose sa mga apostol nga gisulatan man ang amahan mga kapaglaom kay kamo kusgan man og ang pulong sa Dios mga magapabilin diha kaninyo og inyong gidaog ang dautan. Ayaw na ninyo higugmaa ang kalibutan. Mao na mga igsoon. Ang biyaan nato ang paghigugma sa kalibutan. Kanang pulong paghigugma labaw pa sa Dios. Sama karon ang kwarta, okay ang kwarta. Pero ang kwarta mo ay makapaundang sa pagalagad, sa paghigugma mo sa Ginoo, kana igsoon wala na pulos mga kapaglaom. Mawala ang pulos niya na mga igsoon. Pero ang kwarta gikinahanglan na sa tao. Panalanginan ta sa Ginoo mga salapi mga igsunan. Pero kung ang atong pagpanginabuhi o kinabuhi wa na mauyon dia sa sugos Ginoo tungod kay nagpasulabi na taning kalibutan na patuyang depinsa pa gyud ang mga amigo natong mga RCC mga kabaglaom nga okay lang ang pag-inom daw. Mo na makaingon ta nga unsaon man nimo pagbag-os kinabuhi nga mismo ikaw magtutudlo, wa man magtudlo undangan ang mga bino. Mauna mga kaigsunan. Pero ang gusto sa Ginoo 16 kay ang tanan nga naa sa kalibutan pangibog sa unod, pangibog sa mga mata o pagpagarbos kinabuhi dili gikan sa man kun dili sa kalibutan.
muna nga di ta magpauyon mga kapaglaom sa kalibutan mga kaigsunan. Galacia sayang nga kapitulo 5, versikulo 19 hangtod sa 25. Atong basahon mga kaigsuunan, no? Galacia 5. Basahon mga kapaglaom. Okay, Galacia 5:19 hangtod sa 25. Okay, basahon nato mga higala. Mato padre, og dayag kayo nga ang mga buhat sa unod nga mao kini pakikilawas, kahugaw, kaulag, versikulo 20, pagsimbag mga Diyos-Diyos, panglamat nga dinumtanay, mga pakigbingkil, pangabugho, kapungot, iya-iyahay, sinupakay, pundok-pundok. Kasina, hubog-hubog, na, hudyaka, bahakhak, o ang mga butang nga makaingon-ingon ini, pasidanaan ko kamo nga sama sa ako nang gipasidaan kanyo kaniadto. Nga ang mga nagabuhat sa mao mga butang, dili gayod makapanunod sa gingharian sa langit. Mga kapaglaom, giklaro gyud sa Biblia nga ang paghubog-hubog o pagpatuyang sa kalibutan, giprangkahan nata sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo nga kuningon ana ang imong mga buhat nga dili nakamo patuo sa sulti sa Biblia, sa gisulat niya sa Biblia nga pulong sa Dios, kung dili nagyud ka madutla ni ana, matud pa sa gibasa nato igsuon nga wala na, dili na siya makapanunod siga saging harian sa langit mga kaigsuonan. 2 Corinto 6:14 atong basahon. 6:14. Ayaw kamo pagpahiangay sa inyong kaugalingon kauban sa mga dili magtotoo. Gitambagan sabta mga igsuon para malikay ta sa mga tentasyon o uban pa makalikay ta niya ng bisyos kalibutan. Ato pa dinhi mga kaigsuonan, ayaw na kamo pagpahiuyon sa mga dili magtotoo ug ayaw na mo kauban nila. Kay biklunon ka, kay nga pagsulti ba. Ayaw nag-uban-uban diha kay tintalunon ka. Ya sa maurang usa kayugo, kay unsa may kikumbuyohay sa pagkamatarong ug sa pagkadautan. Oo, unsa may pakikambitan sa kahayag ug sa kangitngit. Wala gayod mga kaigsuonan. Ato ginangbiyaan, no? Nga naman bago pa kanibiya uban-uban yapon ka sa mga barkada nimo kapag laom, ang may tabo ana mga kaigsuonan sa diyang naa ka nagatong ka. Unya ang imo diyang barkada na maligya deg syabo. Unya gidakop ay kung ingnag di ka maapil mga kapag laom, no? Nga kaigsuonan. Una nagingon ang Biblia, ayaw nagayod kamo paghiangay o pagpahiangay sa inyong kaugalingong kauban nga dili magtotoo. Kaya natong amigohon mga kaigsuonan ang mga nag-alagad sa Ginoo. Kaya abin ninyo igsuon, ang lagtod pagkasulti di ta kasabay sa mga tao nga wala magkinabuhing Kristohanon. Okay raman sa ilag madagma, mamalikas, yawa, ano ba? Di kasyat, yawa. Kada sulti may yawa. Di ta kasabay ana mga kaigsuonan kay wala man nato igsuon nga magsige nga ana nga pamalikas mga higala. Di ta kasabay. Ang tinuod nga mga estandarte sa pagkakristohanon, Christian is alike Christ. Ang pagkakristohanon higala sama gayud ni Kristo ug wala kay nakita nga si Kristo higala nagaligid-ligid tungod sa kahubog ug nagpatuyang sa kalibutan. Wala kay makita ang bersikulo ana mga igsoon. Okay, arito sa kalima nga teksto ay ikaunom. Unang Timoteo 2:9 hangtod 10. Unang Timoteo. Atong basahon mga higala. Sa may gisulti din
Unang Timoteo 2:19. 2:9 hangtod 10. Andre, og makasabot nga ang kasuguan wala himo alang sa mga taong matarong, kundili alang sa mga malapason, og mga masupilon, alang sa mga dili jusno, og sa makasasala, alang sa mga dili balaanon, og sa mga masipad-anon, alang sa mga nagpatay amahan, og sa mga nagpatay inahan, alang sa mga mamumuno, sa mga makilawason, og sa mga makikunay isig kalalaki, sa mga mamimihag og tao, sa mga bakakon, sa mga tigpamugnag bakak, og sa bisan unsa pagya mga kapatok sa maayong tuluhan, sumala sa maayong balita o sa dalaygon Diyos. Mga igsoon klaro gikaayo. Sa tinuod lang mga higala, nga ang kasuguan sa Ginoo gihatag sa mga nagtuman para nga iwali ngadtos biktima sa kalibutan. Ang sabi biktima sa kalibutan, og makasabot nga kasuguan wala himo alang sa mga taong matarong. Ang mga taong matarong wala na siya magkinahanglan na anang ang mga sugo. Apan siya gamiton sa Ginoo nga iwali ang maayong balita higala, no? Iwali ang maayong balita kabaglaom. Gamiton sa Ginoo og kini nga kasuguan ipahibalo ngadto sa naulipon sa sala igsoon. Sumala sa Roma 8:2, na bilanggo kita sulod ni anang bilangguan sa paglapas sa kasuguan. Apan gusto sa Ginoo higala nga pagawasunta mga kaigsuunan, pagawasunta ni anang bulog o kalibutan nga puno sa pagpakasala mga kapaglaom. Unang Pedro 3:4. Unsa may sulti higala sa sulti ni Apostol Pedro 3:4. Ato basahon, himoa nga ang pagpaanyag ninyo siyang kaugalingon dili ana sa inyong dayag, nga panagway pinagi sa pagsalapid sa buhok, sa pagdayan-dayan o mga alahas nga bulawan, o sa pagsulob sa mga hamiling biste. Kung dili anahay noon sa pagkatao nga natago sulod sa kasing, pinagi sa dili madunot nga alahas sa maaghok ug malinaw nga espiritu, alahas nga bililhon uyamos sa tubangan sa Dios. Mga kaigsunan, dili ta pauyon sa kalibutan. Unya matud pa mga kaigsunan, matud pa sa Biblia nga himua nga ang pagpaanyag ato pa aron na malikayan ang mga tentasyon o tentasyon ngadtos mga snatcher. Kaya magdendaya na gani ka sa imong lawas. Usa na kadakong hagit igsoon niya tulisun ka. Ano gusto sa Ginoo nga ayaw na paggamit ana nga sa pagpaanyag sa gawas. Ang gusto sa Ginoo nga ang power sa Ginoo, ang glorification kining himaya sa Ginoo mo'y mudan-ag diya kanimo. Unya mahimo kang guwapo-guwapa igsoon diya sa Ginoo. Arita sa katapusang teksto, Roma 12:2. Kato akong diskutan igsoon ato rebyuhon. Roma 12:2. Kuan na papauyonon bata ni ining kalibutan karon mga kapaglaom. 2. Roma 12:2. Ayaw kamo pagpauyon ni ining panahonas kalibutan, kundili usba hinuon ninyo ang inyong kauglingon pinagis pagbag-o sa inyong salabutan, aron inyong masuta kung unsa ang maayo, o hinangpunon og hingpit nga kabubuton sa Dios. Na unsa day ayaw na dili nata magpauyon sa kalibutan. Kung naay iya sa kalibutan, di nata magpauyon sa kalibutan. Kung adunay mga inom, sugal, bisyo, tanan diya, babae, uban pa, dili na ta magpaanod ni anang tanan. Pagkalibakira, libakiro, pagkamarites, unsa pa diya, mirasol, o kining uban pa mga kaigsunan, biyaan na siya. Sige ingon sa Efesos 5:2 hangtod sa 4, ayaw naglingi ang mga dautan mo nga mga buhat. Ayaw na isguti. Sa ato pa mga igsoon sa imong sa atong pagkamarites,
Dili na to biyaan na to, o dili na to lingion mga igsoon. No? Ayaw na to lingi higala. No? Para nga unsa mga igsoon, para nga magkasinabot mga kaigsunan, no? Sa atong Ginoo higala. The Bluetooth device is ready to pair. No? Dili gid siya igsuon maayo nga magpatuyang ta niining kalibutan mga kaigsunan. Kaya kung magpatuyang ta igsuon niining kalibutan, awan na tayo mahimo igsuon. Sigurado nga wala na tayo kaluwasan. No? Igsuon, panayon tagpaminaw sa awit ni Sadrak. Okay. Ato ning paminawon mga kaigsunan. Oh. Bluetooth connected. I-transfer mga igsoon. Okay. Atong paminawon igsoon. No? Importante kaayo mga igala. Oh. Atong paminawon mga igsoon. Sa Diyos ang tanan. Ikaw lang magpapalagay. Yang bilitan apan sa dihan ang tanan ng wala na gusto mo na muday kaliyan ang sana pagsabi mo o asa lang pagtubo mo ay mo balik nalibutan. Sana ang mga saad mo na ikaw ba niya mo isang pa ikaw sulayo sa dihan. Pwede igsoon nang wala man tayo ikong panahon. Salamat kayo sa atong mga kapaglaom nga kanunay nga nagsunod ini atong turmanon pagtingkay sa kamatuoran higala, no? Atong pasalamatan. Before ta magbulag-bulag, magampo sa ta mga kaigsunan. Talaygo may mga naman Diyos, salamat kay Ginoo sa imong kayo. Salamat sa imong pag-iusa ka na mo. Panlangin ni ang tanan nga mamati nini nga tulumanon, pagtingkay sa kamatuoran, mahitungod sa standard sa Kristohanon. Salamat o Diyos, nga ikaw mag-iusang magbag-o ka na mo sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa kang Kristo gitugyan mo naanaw ang mga kagunanan. Asa na pagsalit mo o asa na pagtubo mo iba'y lumupanin kalibutan. Asa na ang mga saad mo na ikaw kaniya mo bisan pa ikaw sulayo. Padayon lang, yang di ang imo sa unahan. Asa na pagsalig mo